Laging dingan, garbo sa tanan. That accomplishment could not be achieved by the mayor itself, but the whole system of the organization, especially the barangay captains of Lagindingan. Kung doon nalay pagtinabangay, wa gibutang imposible. I should say, that legacy remains. Even to the coming generations, even to the coming local chief executive, our accomplishments could not be forgotten. Kaya ang atong paglingkod, dili forever. Kung dili ang amo lagi pankamutan, legacy, although we are not perfect. Dadoy of Sioma Dili Superman. But ato lang i-exhaust ang atong effort kay gipili ta sa katawhan sa lungsod sa Lagindingan. Mandato gihatag to sworn to serve the people, the welfare and the majority of the people. Si Diosdado Taroy of Sioma, natawo niadtong Oktubre 31, tuig 1959 sa Kugon Gitago, Misamis Oriental. Anak siya nila Erenio of Sioma ug Leonarda Taroy. Pamilya nga matinud-anon ug malungtaron sa kinabuhi. Sa iyang kabatan-unan, nakita na ang iyang pagkaresponsable, hilumon apan puno sa pangandoy. Sa iyang kaugalingong pamilya, siya ang haligi. Usa ka buutan nga bana ni Elvera Gutierrez of Sioma. Amahan usab siya ni Konsehal Dil Adams of Sioma. Ug lolo sa iyang pinalanggang apo nga si Gadil Caleb of Sioma. Ang iyang pamilya mao ang inspirasyon sa iyang malungtarong pag-alagad. Sa 22 ka tuig sa DepEd, iyang gitukod ang kaugmaon sa kabataan. Sa 11 ka tuig sa Morisco I, iyang gidala ang kahayag ngadto sa mga panimalay. Apan ang labing halangdon niyang misyon, mao ang 15 ka tuig nga pagpaningkamot ug dedikasyon sa LGU Lagindingan. Dili lamang kini trabaho para kaniya, kini usa ka halad nga kinabuhi. Gikan sa iyang unang termino, isip konsehal, hangtod sa pagka-vice alkalde, ug sa tulo ka termino, isip mayor sa Lagindingan. Iyang gipakita ang klase nga serbisyo nga malumo, matinud-anon ug makatawhanon. Ilalom sa iyang pagpangulo na sinati sa lungsod sa Lagindingan ang mga tinuod nga kabag-uhan. Ang barangay nga kaniadto lisod maabot, karon aduna nay kasada ug kahayag. Ang mga programa alang sa edukasyon, kababayin-an, kabataan ug senior citizens gipalambo o giatiman. Nako natong pasalamat ka Mayor Diosdado T. of Sioma sa iyang handog sa barangay program nga nagkalain-lain ang mga serbisyo publiko nga niya karon atong masaksihan dinhi sa Barangay Gasi. Og dili lang kini gibuhat ni Mayor sa Barangay Gasi kundi sa tibuok kabarangayan dinhi sa lungsod sa Lagindingan. Og kana dako namang pasalamat ka Mayor Diosdado T. of Sioma. Ang pagdumala sa kalihukan, kalinaw ug kalambuan, gitutukan o gitagad. Mayor Dadoy nagpabiling duol sa katawhan. Walay perpekto nga lider, pero adunay lider nga nagpaminaw, naglihok ug nagserbisyo nga walay gipili. Maingon man sa kalit nga kalamidad o pandemya, sa kalipay o kalisod,
naa siya uban sa katawhan. Walay adlaw nga iyang gigahin alang sa kaugalingon. Kay ang iyang giuna-una ang kaayuhan sa lungsod sa Lagindingan. Gikan sa opisina paingon sa kabukiran, sa mga eskwelahan, merkado, health center o mga barangay. Iyang gipabati nga ang gobyerno dili lang sulod sa building, kundi naa sa matag lihok nga adunay malasakit. Ikaw akong lungsod, ako imong alagad, mabuhay Lagindingan. Mayor Dadoy, ang imong serbisyo dili malimtan. Ang imong kamot nga mitabang, ang imong pulong nga madasigon, ug ang imong presensya nga naghatag kusog sa uban, mamahimong wala na sa opisina, apan naa sa among mga kasing-kasing hangtod sa kahangturan. Daghang salamat sa imong walay puwas nga pag-alagad sa LGU Lagindingan. Salamat sa imong pagpaningkamot nga nagbugna og kausaban nga among napahimuslan ug napasidunggan. Ang imong termino mahimog matapos, pero ang imong ligasiya magpadayon. Sa makausab, daghang salamat Mayor Diosdado Dadoy Obsioma. Dili lang ikaw usa ka leader, ikaw usa ka tinuod nga alagad sa katawhan sa Lagindingan. To our Honorable Mayor Diosdado T. Obsioma, we extend our heartfelt thanks to your service to our municipality, your leadership during the recent economic challenges, and your focus on improving our parks and recreation facilities have not gone unnoticed. We appreciate your dedication, and we wish you all the best in your future endeavors. From the Treasury Office, we love you so much, Mayor, and we thank you for everything that you have done, not just to each and every one of us, but also to the whole municipality. Kami tanan sulod sa Planning Office, sa sulod sa Zoning Office, amo dakong pasalamat sad sa iya ang dedikasyon, sa iyang commitment, ug sa iya ang paglantaw kung unsa kaimportante ang pagplastar sa lungsod pinaagi sa hanay nga mga plano, plastar nga mga plano, pagdubala nga adunay kasing-kasing nga pagserbisyo o pagdesisyon alang sa katawhan sa lungsod sa Lagindingan. Kining hinautunta nga pa rin siya mong serbisyo sa bisan usa nga pamaagi nga siya makaalagad sa lungsod sa Lagindingan, o ginautunta nga dili siya kapuyon sa pagserbisyo bisan pa sa lahi nga pamaagi nga iyang mabuhat para mapakita sa katawhan nga padayon gyapon siya nga naglantaw alang sa kalambuan sa lungsod sa Lagindingan. Mayor, daghang salamat sa 9 years nato nga panag-uban as our municipal mayor. Good luck sa another journey sa imong life. Enjoy your remaining days with your family. Amping sa kanunay and God bless. Hello, Mayor. Daghang salamat, Mayor Dadoy. Sulod sa tulon nimo ka termino within sa 9 years nato nga panag-uban og pagserbisyo nimo isip amahan sa lungsod sa Lagindingan. Akong nabati og nakita na gyud nako nga wala ka maghatag og color sa politika. So kanay siya gipamatud-an sa pinaagi sa imong pag-appoint sa daghan kaayo nga position, regular position, usab ang mga promotion ug usa ko sa naka-avail ani Mayor. So balunon nako ang dakong pagpasalamat og kanang dili pahalaumi Mayor nga dili masayang ang pagpirma kay ako isaad kanimo nga ako ang tupungan kining imong pagpirma sa dako nga tinuoray nga pagserbisyo usab tabang alang sa katawhan sa Lagindingan. Usab Mayor sa imong pagkanaog balo na usab ang among mainito nga pagpasalamat sa imong kaayo sa among sa imong pag-uban sa among mga well wishes namo sa imong uban sa imong pamilya, good health Mayor, og see you around Mayor. So, God bless you. Salamat. Mayor, daghan kayong salamat sa imo ang suporta sa among mga farmer o mga mananagat. Ang imong suporta sama sa mga binhi, abono, training o mga alternatibong panginabuhian. Dako kaayo kining tabang o paglaom nga imong nahatag sa atong katawhan sa lungsod. Isip dako nako nga dungog nga gihimo ko nimo nga municipal administrator sa una nimo nga term. So salamat gid kay Mayor sa imong pagsalig kanamo
kanako ug labi na gyud sa tanan ng mga empleyado nga kauban nga diin na nga promote sila ang uban na nga regular gyud during sa imong time. Dako kay na nimo nga legasiya Mayor sa imo ang gihatag kanamo sa tanang mga empleyado nga makatabang gina sa tagsatag sa namo ka pamilya. And then manghinaot ko Mayor nga sa imuhang pagpadayon sa imuhang kinabuhi, hinaot nga tagaan ka sa Ginoo og kapiskay ka basog sa imong panlawas kanunay ug labi na gid yor nga ma-enjoy pa nimo ang imong retirement days nga diin baskog og piskay kanunay ang imong lawas. Akong balikon yor, salamat gyud kaayo sa tanan nimong kaayo namo. Thank you so much and good luck yor sa imo ang another journey sa imong life. Thank you. Sa ngalan sa Department of Education, Lagindingan District, among ipaabot kanimo Mayor Dadoy ang among dako nga pagpasalamat tungod og alang sa gugma ug suporta nga imong gihatag nganhi sa atong mga kabataan ingon man sa atong mga magtutudlo sug atong mga school principal. Kanimo Mayor, among ipabalon kanimo ang atong tagline, Lupad Lagindingan, lambo ug uswag alang sa progresibo ug pang-akademikong dekalidad. Mayor, we love you. Hi, Yor! As you finish your term in LGU Lagindingan, we would like to thank you for everything that you've done, for your dedication and commitment to public service. This will not be a goodbye, but your legacy will always remain in all those lives that you have touched, and all those 90 employees nga imong naplastar Yor in your tenure. Thank you, Yor! I am very grateful and thankful sa imong suporta Mayor sa Tourism Office. Thank you. Mabuhay. Hi, Mayor. Thank you for the support you have given me and my office since nagsugod ko sa akong career as MLGOO diri sa Lagindingan. We have journeyed and traveled far, and for that, daghang salamat. May your transition to the next chapter be as smooth as butter. You deserve the best farewell. And way back that time, I know life is hard. That's why nga, isa jud si Mayor nga kanang nakapa-boost or kanang naka-help sa ako to strive more and to do good in my studies. Thank you so much, Mayor Diosdado Obsioma, for helping me and for being my inspiration to strive more and do good in my studies. Thank you. Akong dakong pagtahod ug pagyukbo sa atong pinalanggang Mayor Dadoy. Isa ako sa mga scholar sa programang Education Assistance ni Mayor. Ani ako nagpasalamat kaniya sa dakong paglantaw sa mga kabatan-unan sa lungsod sa Lagindingan. Sa ingon man, daghan salamat Mayor Dadoy. Thank you gyud kay kang Mayor because naka-help gyud kayo ang scholarship sa ako sa pag-eskwela o dili ko maabot aning points sa akong life karon kung wala ang tabang yun nga scholarship nga gipa tuman ni Mayor Daddy Obsioma. Thank you. Mayor, congratulations on your retirement as local chief executive of the municipality of Lagindingan. As you begin your new chapter in your life, may you find joy in remembering your past success and differences you have made. May you find happiness in pursuing your new hopes and dreams. May you cherish and enjoy every moment in your life. Thank you, Mayor, and God bless. Hi, Mayor. Ni silang taan ni bisag sakit sa dughan. Bitaw no, purya tiaw, among dakong pagpasalamat sa ato ang amahan sa lungsod, Honorable Diosdado T. Obsioma. Mayor, nakabot na mo ang kalampusan sa amo ang departamento tungod sa pagsalig nga imo ang gihatag kanamo. Na-accredit kita as primary care facility and PhilHealth consultant provider nga maoy katumaran o pangandoy sa usa ka RHU. Nabansagan kita nga achiever sa mga nagkalain-lain nga mga awards, ma-provincial man, ma-regional or national, tungod sa imuhang full support nga gihatag kanamo. And most of all, under sa imuhang administration, na plastar o na regular ang more than half sa RHU staff. Mayor, dili gid namo hikalimtan ang imuhang pagkamaayo, ang among gugma diha kanimo magpabilin bisan asa ka man dadon. Daghan kaayong salamat. Wow. Mayor,
And thank you for your years of support and mentorship sa among office. It's been an honor to work alongside you. We wish you all the best in your future endeavors. Thank you, Mayor. Mayor Dadoy, daghan kayong salamat sa trust and confidence nga gihatag nimo kanako as municipal accountant, and of course to my office, the accounting office, sa 9 years nga imong pagserbisyo og alagad sa lungsod sa Lagindingan. Og most importantly, Mayor, for the support nga gihatag nimo nako as I serve as the national officer sa FALGA sa pipila na katuig. Dili gud nako na siya malimtan. Daghan kayong salamat, Mayor, and we wish you good health og more blessings para padayon kang mag-share sa imong blessings sa mga tao sa Lagindingan. God bless and good luck, Mayor Dadoy. Hello, Mayor. It's been 9 years na Mayor. So, thank you for your trust and confidence ako. And dili jud ka nako malimtan for the rest of my life. Salamat kaayo sa opportunities nga imong gihatag kanako. Side by side sa imuha ban kanimo. Ayog kalimot, Mayor, nga tuhon for civilian na ka. Nalang yapon mi dinhi sa imo to serve you kung namanggali kay gikinahanglan. So, salamat kaayo sa tanan. Salamat kayo sa imong kaayo, sa ilabi na yun sa pagserbisyo ni Modri sulod sa LGU, sulod sa 9 katuig. Ug salamat usab yor sa opportunity nga imong gihatag kanako isip pagsalig nimo yor nga imo akong gi-appoint as municipal engineer sa Lagindingan. Salamat kayo sa pagsalig yor og ang imong kaayo. Ug makapasalig ko yor nga ang atong nasugdan nga kaayo alang sa katawhan sa Lagindingan, ato ipabilin yor. O magkitaya man tayo, asa man dapit yor, magpabilin kapon nga ikaw ang mayor. Thank you, Mayor, for the 9 years nga nag-ubanta diri sa LGU Lagindingan. And ano pa gyud labaw sa tanan, thank you for the bread and butter nga imong gihatag sa ako, Yor. Og salamat pod sa trust and confidence nga imong gihatag full sa ako. O happy retirement for now kay nag-end naman ang imo ang term, no? And then good luck for the years ahead nga kung unsa may imong plano sa imong life. God bless and thank you so much. Hi Mayor, it's me, your MSWDO, your favorite MSWDO, kay wala may laing MSWDO sa LGU Lagindingan. Bitaw, your kidding aside, I just wanna say thank you for 9 years in your leadership as municipal mayor. For 9 years, I had witnessed your commitment, your dedication, and your passion for social welfare services and social protection services. Even myself could witness sa ilang giingon nga si Mayor Dadoy buutan og dugay masuko. Og makagarantiya jud ko nga tinuod jud na. Again, thank you, Mayor Dadoy. I wish you all the happiness and success. Anytime, anywhere, if you need the service of MSWDO, just dial my number and I'll be there. Mabuhay, Honorable Diosdado T. Obsioma, on behalf of Labria, Lagindingan Beach Resorts and Inn Association, thank you for your strong support and partnership in promoting local tourism. Your leadership has been a big part of our growth and unity. We will continue to uphold your vision for Lagindingan. More to see in Lagindingan. Daghang salamat, Mayor, sa oras sa pakig-uban kanamo. God bless to all of us. Congratulations pa. Nahuman gid nimo imong termino isip pagka-mayor sa 15 katuig na imong hatag o gigugol sa LGU Lagindingan. Kabulo ko na aduna pay mga plano na wa nimo nahuman, pero ang katibukan nimong plano imog yung na-implementar o imog yung gipamatud-an na ang katawan sa Lagindingan mao ang imong lungsod ug ikaw ang alagad. O kini akong padayunon isip ako ra may nabilin karon sa akong ikaduhang termino, akong ipadayon ang imong mga handom sa Lagindingan o hinaot na
imo dia pong padayunon ang imong plano sa lungsod sa Lagindingan, ang imong mga plano sa pamilya, ug labi na katapusan naman nimo na termino, medyo taas-taas na gayud ang imong oras sa pagbantay sa imong apo. So, again, congratulations o good job. Lang, congratulations na human naman gyud ang imong termino. Padayon kung unsa man ang imong plano. Congratulations pa and spend more time with your apos. Mapaday, ano? Tulo ka termino, usa ka tumong, kalambuan sa katawhan. Daghang salamat, Mayor Dadoy. Padayon sa pag-alagad, Mayor Dadoy. Salamat sa serbisyo nga kinukanay sa siyam ka tuig, Mayor Dadoy. Salamat, Mayor, sa pagpanerbisyo nga walay pagpili, walay pagduha-duha. Mayor Dadoy, salamat kayo. Mayor Dadoy, lagad ng saligan, lider nga respetado. Alagad sa katawhan, sulod sa siyam ka tuig. Salamat, Mayor Dadoy. Sa siyam ka tuig ang suporta sa edukasyon. Daghang salamat, Mayor Dadoy. Gikan sa Team Lupad Lagindingan. Sulod sa siyam ka tuig, ikaw ang kaisog o kadasig sa katawhan. Salamat, Mayor Dadoy. Serbisyong tinuganay, magpabilin kanunay. Salamat, Mayor. Mayor Dadoy, salamat sa siyang katuig na paningkamot o serbisyo alang sa kalambuan sa lungsod o katawhan sa Lagindingan. Salamat, Mayor Dadoy. Serbisyo nga tinuganay alang sa katawhan. Tinood nga leader, tinood nga serbisyo, Mayor Dadoy. Ang serbisyo nimo, Mayor Dadoy, tinood nga halad sa katawhan. Mayor Dadoy, gikan sa katawan, balik sa katawan. Leader nga mamayosanon, serbisyo mulay sukod. Daghan kayong salamat, Mayor, sa imong dakong pagmahal kanahong mga empleyado. Sa siyang katuig ng pagalagan, kausaban ang may muksok. Salamat, Mayor Dadoy! Pag-alagad sa way sukod, Dadoy ang mayor sa kasi. Salamat, Mayor! Man, sa pag-usap, gina-congratulate din ako si Mayor Dadoy no, sa 9 years no, sa iyang pagka-mayor. Salamat kay sa imo ha, Mayor, og amping kanunay. God bless always, og amping kanunay. More blessing. Uhahay. So many adventures couldn't happen today. So many songs we forgot to play. So many dreams swinging out of the blue. We let them come. Daghang salamat sa katawan sa Lagindingan. Ako si Mayor Diosdado Dadoy Obsioma, mapasalamaton sa inyong suporta gikan sa akong pagkagagawad, sa akong pagka-vice mayor o sa akong pagka-mayor nga ang inyong pagsuporta, trust and confidence wala mawala sa kagalingon ug dili ko na hikalimtan hangtod sa katapusan pitik sa akong kasing-kasing. Ikaw akong lungsod, ako imong alagad, og ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Forever young, I wanna be forever young. Do you really wanna live forever? Forever.